Maayong adlaw mga binati o minahal ko mga talumdum. Welcome to my channel, welcome to Matalom. O happy anniversary sa araw paghimo sa lungsod, banday. Senior San Jose nga adlaw. Okay? March 19, 2021. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Mani atong buhaton guys. Together we work as one alang sa kayuhan sa tanan. Okay?